Gipasakaan og kasong estafa with abuse of confidence si GMA Network ang mga opisyal sa Television and Production Exponents Incorporated o TAPE o mga TAPE executive. Subay kini sa giingong misappropriation sa pondo sa TAPE nga moabot sa 38 milyones pesos. Gipasaka ang maong kaso ngadto sa Quezon City Office of the City Prosecutor. Batok nila ni Romeo Halushos Jr., Romeo Halushos Sr., Seth Frederick Bullet Halushos, Malu Choa Pagar, Micaela Magtoto ug Zinaida Buenavista. Nasayran nga napakyas ang mga respondent sa pagtugyan sa nakolektang advertising revenues. Base sa ilang 2023 assignment agreement, ang maong salapi gahid unta kini alang sa maong network. Apan naggasto sa TAPE ang maong salapi sa ilang operational expenses. Tinguha karon si GMA Network nga mapanubag ang mga opisyal aron mabawi ang misappropriated amount. Wapay gihatag nga pamahayag hangtod karon ang TAPE Incorporated.